Sa mga ka-warrior no nata karon diri so pakita na ko sa inyo ha ang surface nga na sila tunnel dire makita ninyo kana mga ka-warrior no. So karaan ni siya, karaan siya nga tunnel mga ka-warrior, wala siya gipadayon. So wala na siya nag-operasyon ani, gikundim na ni siya. So pakita na ko sa inyo katong nangutan na no sa surface nga bina. So mao ni siya. So tara manulod ta. Mo ni siya mga warrior no. Itsura no. Karaan na ni siya. Nga tunnel nga ilahang gikuan din wala gistapan la operasyon no. Kita ninyo wala siya timber kay gahi man siya. No. So tara isulod ta mo dia. So mo ni siya mga warrior no. So murag naa na say wool. Unsa ang wool? Mo ni siya ang wool mga warrior. Pero lustrak siya. So makita ninyo dinhi so makita ninyo mo ni ilang ginasunod-sunod no. Kontak ni siya sa bina. Mo ni siya ang kontak sa bina kani siya. Mo ni siya ang surface no. Kita ninyo no. Itsura niya. Mo na siya mga warrior. No, kontak sa bina niya. Nga bali siya kuan, siya ang ginatawag na sa mua o kaning kining guide no, split. So mo ni ilang tsura mga warrior no. Mo ni siya ang ginatawag og wool mga warrior. Kini mura siya gamis ba. No, pamubangga sila og wool. Dili na sila magamit og adi na sila magkuan, magtimber. Wa na sila timber. Basta mubangga og wool, binta nila kay gahi. So mo na ni siya ang tsura ni mga warrior. So mo ni siya ang surface mga warrior no. So gukuruno ni siya, sunduno ni siya, subayunon siya anton adto sa lawom gyud kay mo igo ni siya og bina nga dako mga warrior no. Mo ni siya, mo ni ang ilang ginakuha. Dili tanan bina mga warrior na ibulawa no. Pre ani niya gi-stapan ni siya. Siguro o kulang ba siya financing ang tag-iya or minus siya bulawan. Mo ni siya mga warrior, itsura niya. Surface siya. Di pa nimo makita nga nay quartz. Maho magtao dire. Sumabor kay ni siyang tanila mga warrior. No, kita nimo hayag na dito. Nakoy kauban og shout out ninyo. Ano sa mga warrior no. So mo ni siya kaning bali paana siya. Paana siya mo ni siya ginatawag og drip mga warrior. Paana siya nga style no. Mura siya papantay lang siya. Din kaning pababa murag paani na siya, panaog na siya. Mo ni siya ginatawag og sinking. Sinking din napon na siya bangag pataas. Raise up, stooping pababaw. No. Pakipalo ko ninyo kay karong sunod isulod ta mo sa tunnel gid katong nag-operasyon na. Tong gi-operasyon na nga tunnel no. Kakamang ni sulod ka mo.